Good morning guys. Naanap po diri ang mga estudyante sa SLSU ng Hinlo sa kalsada guys. Kay maoy sugo sa ilang maestro kay in-STP nila kada Merkulis. Manang nag-video si Ambitious siyang crazy. Nindot kayong view guys. Dagang kayo sila diri ng Hinlo. Kada Merkulis, manghinlo ang mga estudyante sa SLSU. Daghang kayo sila guys, magdalag sakong, magdalag silhig. Kaya mahinlo ang kanal o ang kalsada doon sa ilang eskwelahan. Nindot na ang kalsada guys, kay puro na simento, giayo na, na mga sagbot. Kay bago pang gisimento ang highway, arang nakahinlo kay ginloan sa mga estudyante sa SLSU. Nabuotan po ding mga estudyante kay musunod sa lang maestra kay mga may sugo. Na guys, nagtinabangay sila, nagtapok sa sila, kay nag-meeting sila, nag-istorya pa, kay wapa ang ilang maestro. Katawa po pa nagsariha kamo, kabisi ba ninyo din na, kaseryoso ba po sa mga estudyante. Hala bira, hinlui ang kalsada, kay arang nakahugaw. Hinloi ang kalsada, bira na pa dyan estudyante nga na late. Ihatod na lang siya sa motor. Ito ang ilang maestra kay nagbantay sa ilang estudyante. Bira pa, panghinlo na mo diha, ayaw mo pagtapokay o pag pundok, may nagdala nagsilhig. Balik maninga ko na video. Hala bira ha. Lana si Ambitious yan, crazy, minggawas na siya. Ano sa kani si Ambitious ang crazy, nagtanaw-tanaw man. Ano sa man si Ambitious ang crazy, ang kadugay ba mo starring. Ngayon nawaya man si Ambitious ang crazy. Asa naman ka Ambitious ang crazy, uy kakarog ba ang ingong. Wow, to amas B-Boy Alvarez na mga bata nagtapukay, daghan kaayo, nagdagan si Pisco kay nang huwam og silhig to anang mga bata, alabira mga bata. Panilhig na mo arang kadaghan nila kada Merkulis, nindot na ang kalsada kay bag-ong giayo, gisiminto na ang gantong arang kasiot, nindot na pud. Ang palibot kanina ay mga kakahuyan. Pagkaanindot sa palibot to ay nagdagsak ko, nagtapukay pa sila kaya wa pa may ilang maestra. Ang uban, nagsilig jud ang uban kay matinudaanan sa ilang pagpanghinlo. Ang uban mag-ubagad jud no abot sa ilang NSTP nga subject kada Merkulis. Mana ang views sa SLSU nga eskwelahan. Na diri ang mga estudyante blues. May starring ang mga estudyante blues. Na guys, ang eskwelahan sa SLSU sa gawas na mga punuan, nindot na po kay nahinlo ng kalsada naman di ay diri si Maning nag-starring og silin naman di ay kadirilin, ayaw paglakaw linoy, di man ka magtanaw lin, sige ramang kag likod-likod diha o nindot ang mga estudyante kay nagdapukay naran kadaghan sa mga estudyante nga naghinlo sa palibot napadi ay wa pa masiminto dito dapit sa layo-layo na pud ni wa pa mahuman ang ilang pagsiminto sa kalsada og dapit sa eskwelahan kinamay kan na mga buutan sa